Mayong gabi mga pinangga. Diri na punta maghatag ta og special mga higala para sa atong mga suki nga mga followers atong ihatag karon ang kinakusgan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Sa tanan nga mga naglantaw karon, welcome mong tanan dinhi sa atong pagpanag-uban. Diri lang mga pinangga pa heart pa share na mga higala kay maghatag ta mga pinangga, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha karon, mga kahigalaan, congratulations sa mga daugan, mga pinangga, no? Sa atong mga suki nga mga daugan, mga followers nga daugan, congratulations ninyong tanan. Unya ha, magpahigayon ko og Sal Store sa Southern Cebu. Unya ang nakanindot sa tong Sal Store, do na tay pa raffle promo mga higala, 10,000 pesos sa Southern Cebu sa mga makasugat mga pinangga. Duha kasugatan mga pinangga karong adlawng Domingo na magsugod mga kahigalaan, duha kasugatan dayon ang inyong entry mauna siya mga higala. So mauna unya sa Northern Cebu maupod mga pinangga o gikan sa Lutupan, Naga, San Fernando, diha sa Karkar, Sibunga, diha sa Argao, diha sa Dalaget, diha sa Alcoy, Bulhoon, diha sa Uslob, no? Doon na po tayo parapol promote 10,000 pesos gyapon. So 10,000 sa Southern Cebu, atong parapol promo sa Northern Cebu 10,000 pod mga pinangga, no? So bali 30,000 tanan mga kahigalaan kay kada area mga higala, 10,000 ang atong iparapol mga pinangga, no? Mga kahigalaan sa ganahan lang, no? Ang atong entry duha kasugatan mga pinangga, mga higala. So mauna siya niya napod tay pakapin ana mga pinangga. So katong mga gustong mo appeal, contact lang mo sa kuang cellphone number sa 0906-209-8717 0906-209-8717 mga higala, para rana sa mga makapalit og one set sa atong produkto 750 pesos. Maupod sa Bohol, no? Sa Bohol mga pinangga, 10,000 pod ka pesos mga higala ang atong iparaffles mga pinangga, no? Ang atong iparaffles sa Bohol 10,000 pod. So 10,000 sa Southern Cebu, dire sa may Pinamungahan, Aluginsan, Barili, Dumanog, Ronda, Alcantara, Moalbo, Albadjan, Alegria, Malabuyo, Kinatilan, o diha sa Sambuan, dayon 10,000 pod ang atong paraffle mga pinangga dire sa Toledo, paingon mga higala, Balamban, Asturias, Tuburan, Tabuelan, San Remigio, o diha mga pinangga sa kining tanan nga mga taga Medellin, anak lang mo sugat sa San Remigio, Cebu mga higala, no? So ang ato po diri sa Lutupan, Naga, sa ani na lang ang mga taga Lutupan diri lang mo sa Toledo, mao na inyong entry mga pinangga. Unya Naga sa Naga, Minglanilla, sa mga taga Talisay niya dito sa San Fernando, diya sa Karkar, Sibunga, diya sa Argao, Dalaget, no? Diya sa Alcoy, Bulhoon, diya sa kining Uslob mga pinangga, 10,000 pod. So niya 10,000 pod sa Bohol, so 40,000 tanan mga pinangga ang atong budget ana mga kahigalaan para atong para full promo para sa atong mga suki mga higala nga mga makasugat sa ato ang Sal Store, no mga pinangga. So mao na mga kahigalaan unya, kung ganan mo magpa-reserve daan, tawag lang mo 0906-209-8717. Unya lang mo tawag mga pinangga kay nag-live pa man pug ko ni ato pa man gigamit atong cellphone mga pinangga, di ba? So ana na lang. So karon doon na tayo special mga pinangga, pa-share lang sa tuang Facebook Live kay haron mga pinangga magsugod na ta mga higala. So mao na mga pinangga ni ayaw mo kalimot pag
kining pag-share mga higala. So sa Mindanao, plano po ko di sa Mindanao mga pinangga, no? Pero plano pa lang na, kay di pa mangyug ko kaana. So ato na lang ng planuhon, no? Mga pinangga, kuto bratas plano ani. Dayon sa gihulngan, 10,000 pud. Oh, 60,000 sa mga taga Negros Oriental, do na pud tayo 10,000 diha nga iparapol sa mga higala og diri sa Negros Occidental mga pinangga, no? Sa Negros Oriental, ana ta magrapols pohon sa DYJL mga pinangga. 10,000 ka pesos mga higala. Ana na lang unya pang negosyo ni kay hapit naman Pasko, mao ni mga higala atong gibuhat mga pinangga. Okay? So, ingon ana ra kasayon para sa atong mga suki nga mga makasugat mga pinangga, no? Duha ka sugatan mga higala maoy maka-appeal mga pinangga sa ato ang raffle promo mga pinangga, no? So, mao ra na. Sa kuan padayon na tayo diri, dayon pa share lang sa ato ang Facebook Live tang sa Manila mo ani ka dili ra ta sa Manila pohon pwede ra pod mga pinangga, no? Tawagi lang ko ninyo sa akong cellphone number kay magsabot ana mga pinangga, no? Ang ako lang yun nga ayaw yun mo pagpa send diag kwarta, padala diag kwarta, bisan asa bisan kinsa ayaw jud mga pinangga, no? Mao ra gyud ang importante mga kahigalaan. Di anay 34 kabuk nag-share si Ma'am Lina Amorado Presa, Ma'am Joy Cabelosa, Ma'am Marilyn Caban Pungon, ni Ma'am Antoinette Man Lupig Marson, Ma'am Mili Lipalam, ni Sir Lawrence, ni Ma'am Basilisa Son, naglantaw karon, Ma'am Flora Yepes nag-share pod, no? Si Ma'am Basilisa Son, unya si Ma'am Anpas Imutin, si Sir Ray Roselio, salamat sa pag-share, ni Traya R. Christine, salamat sa pag-share mga pinangga, no? Kadaghan gipang share ni Ma'am Traya Christine sa ang ato ang live, no? Ma'am yan, salamat sa pag-share. So pa-share na mga higala kay magsugod na ta. Special mga pinangga pang 9 PM entry ra ni, wala na ni ugma, no? Kay lain pud atong entry pang 2 PM mga pinangga. Okay? So mao ni siguruan ninyo ni karon mga kahigalaan, mga kaigsuonan ang ato ang pang 2 PM entry. Nibalik lang gid ang resulta ganiha ang 683 unsa kay gibalikan ani basig na kulangan ni mga pinangga, no? Unya Ma'am Cristina Hornihas Inot, good evening, watching from Bohol. So mao na atong paraffle promo mga pinangga. Okay. So dinita mga higala ano man eh? Okay. Hindi na pwede. Palihog lang ko mga kahigalaan, no, sa to ang live pa share na lang kay magsugod na ta mga higala, ha? Magsugod na ta diri unya walang gid tay mahayay ani mga pinangga, no? Shoutout ni Cap Dioscoro Bailosis Homicilio Senior de sa Alegria. Cap, dara Cap. Kalihog ko ari Cap atong special para pang 9 PM Cap. Palihog ko ani Cap. Kay special na to ni Cap. Kining disc jockey dili. Kini, Cap. Teacher, Doktor, disc jockey. Teacher, Doktor, disc jockey. Teacher, Doktor, disc jockey. Cap, iuna lang na palihog, Cap. Dayon, katong mga walay alarma guide, kay balo magyud ko nga, na mga, dili na to miyembro, dili na to showcase produkto, mga pinangga, no? Di magina, maingon nga miyembro yun, kay, kuhan raman na, ato raman ang mga suki, nga mga namalit sa atong produkto epektibo, makatabang sa atong lawas mga pinangga, mga kahigala niya, doon na lang puti pakapin mga pinangga, no? So pa-share na lang haron magsugod na ta mga higala, mga pinangga, no? I-share lang ninyo ang ato ang Facebook Live kay pasulayon tamog daog, ay pasulay naman tamog kadaghan. Di anay 80 ka buok na nag-share sa ato ang
Facebook Live mga higala, mga pinangga, no? Tang arisabol karon research ba kay bahala sa inyong pagkaon kay birthday sa ako nga anak. Salamat. Uy ha. Sige lang. Ato panikamutan des Bohol, mga taga Bohol, pa-reserve lang mong daan sa atong produkto kay doon natay 10,000 pesos nga iparaffles para sa mga makasugat des Bohol, mga pinangga, no? Okay? So palihog lang unya di anay 93 kabuk nag-share mga higala, pa heart na lang pa share sa tuang Facebook Live mga pinangga. Okay? So ana lang ha. Wait sa. Okay, Ma'am Christina Hornias Inot. Kay mo sugat ko tang taga-asa man ka, ma'am. Sige mga pinangga, no? Hatag di og tinuod na mga hatag jud ko ron. Okay. So ang nag-share karon mga pinangga, no? Ato ning sugdan, do na pumoy pila ka minuto nga maka-share mo. Ha? Do na pumoy pila ka minuto nga pwede mo mag-share mga higala. Sige tangbi para makatilaw migdaog ani from Bohol, Ma'am Amay Reyes Noyad. Okay. So aritas para pols mga higala ra makatabang tas inyo diha. Ako tang kaluoy sa Ginoo wala pa jud katilaw og daog. Patilawon ta mog daog. Ako wala pa jud ka daog sir. Padaogon ta mo. Good evening tang. Daghan na po masuko ani basta magisgutag daog no. Kaya ang ilang ganahan mga pinangga sila ray muingon na. Allah gariya. Na, dara nagbayad na ko nimo pag sure diha sir. No? Klaruhan na diha sir. Nagbayad na ko no. No? Mao ba sir? I-comment lang cellphone number sir. Kaya akong cellphone number mao ni 0906-209-8717. Dayon kang naka-proof. Sir, dayon para makita ginato ba nga mao gina nga cellphone number imong nasindan. Nagbayad na kuno siya nako. Sure dia sir ay. Ipapriso nang imong gibayaran sir di nako sir. Sige ha pa share lang mga higala mga pinangga, no? Padaugami karontang hala, padaugon ta mo. Unsa? Sige mga higala pa share lang mga pinangga. Arita dire. Bagdok ay sus unsa. Ano man di ay. Nakadaog ko sa imong ituto Rambol. O sige. Ma'am Rosaria, nagan imo chat mo Ma'am Rosaria. Ayaw gyud reply. Bisan pag akong naong akong pangalan, ayaw gyud reply. Ma'am. Ayaw gyud reply ma'am. Mami Seluna JJS salutang watching from Davao wala po kadaog na mo na ron. No? Gitay mahimo anang badapita mga higala. Ang ato diri mag-share gyud ta ani mga pinangga. Di anay 200 kabuk nag-share mga higala. Nakasugat naman mitang, mao ba? Ako tamo pa jud ko kasuway daog. Magdaog ta. Okay. Okay, naapamoy pila ka minutos nga mag-share mga pinangga sa tuang Facebook Live. Dayon dirita mga higala kung asa tong lugar nga daghan ang daghan ang mag-comment ato na to sugdan.
Pa-share lang ha, kay magsugod na ta. Nakarambol ko gabi sa 510 og Gistang. Salamat kaayo da. Congrats. Congrats na lang, no? So, congrats mga higala. Padag-apod mi tang pang palit bugas. I'm watching from Cagayan de Oro City tang. Shout out ni Ma'am Arlene Dab naglantaw karon. Tang mayong gabi iga itapang alas 9. Okay. Sige, doon na mo'y pila ka minuto nga mag-share mga pinangga, maka-share pa no. Nakadaog ko Rumble G sa ito tutang Ma'am Perla Heraldez, ayaw gyud reply ma'am kung nay mo chat nimo, bisan pag akong ngalan, bisan pag akong naong, bisan pag kung saan kag chat di, ayaw gyud reply, no? Oh, salamat kaayo sa tanan mga kahigalaan. Okay? Hapit na lang niputi akong bulbul tang wap agyud ko kasuway daog bipakit adaw mi bin niputi na ba gyud na? Naday kay bulbul. Shout out ko sa akong igsuon si Marie Colarte na sa San Miguel, Bakong Negros. Tang shout out taga Valencia Bukidnon. Good evening. Sige. Na mauwi pila ka minutos nga mag-share mga higala aron magsugod na ta mga pinangga ha. Okay, direta sa pang 9 PM mga pinangga, no? Para ni sa tanan unya mayong gabi ninyo diyang tanan mga kahigalaan. Okay? So, Edgardo Doncelio Cuervo nakadaog ko sa ato ito Rambulten. Okay, ayaw gyud mo reply sa mga mutchat ninyo. Hindi na ako. Ha? Di na ako. Ay na lang ta. Mga higala. Okay, salamat sa mga nag-share karon sa tuang Facebook Live. Doon na pa mo pila ka minuto nga makashare mo mga pinangga. Naaalarma sa buhol tang nang gawas jud tang maugyud nang gawas jud. Tang na-chat na ko i-appeal na ko niya sa VIP na los VIP. Wa ta ana diri ma'am. Diyan na 243 kabuk naglantaw. Ngita mo kuan, ngita mo bitidin siya. Hit on ta mo ha. Unsa din ni ay? Fake ni? Fake din na. Fake na? Tanawa. Fake din na di ay? Pero wala na ni. Ako naman yung gilisan. Fake na. Awang dipinsa guys. Tanawang dipinsa. Wala ko'y group chat. Wala ko'y group chat. Wa ko'y VIP, wa ko'y donation fee, wa ko'y GCash. Wa ko'y group chat, wa ko'y gireplyan, wa ko'y gichatan, wa ko'y VIP, wa ko'y donation fee, wa ko'y GCash. Inyong daog, kung makadaog mo, inyo na na. Fake na? Fake din na di ay? Fake din eh. No? Pero wala na ni. Tanawang dipinsa. Hello ni Ma'am Bardinas Mary Angelica Regagay. Salamat ma'am sa karkar. Salamat kayo ma'am. No? Hindi sa karkar. Salamat kayo. Sa pagsalig sa itong produkto ma'am. Salamat kayo no.
Ikumpra si ma'am og daghan kaayong herb oil. Wala ko'y group chat, wala ko'y VIP, wala ko'y donation fee. Usa pa naman klases fee diha. May pa magpipi na sila. Tanawa, dipinsa. Ginoo ko na lang, no? Pastila na malang yun, ani. Salamat sa mga nag-share sa tuang Facebook Live. No sa kabalik Bohol tang padaugon sa kuno ako mga suki des Bohol.
Maghatag ko karon og special para sa tanan mga pinangga. Maghatag ko karon og special para sa tanan.
Comment asa ang wala pa cut off kay mo itagana to special. Sige, comment sa mga wala pa cut off. Aritas top 3 mga higala, no? Aritas sa top 3 mga higala. Kaya mo kalimot pag-follow, ha. Cut off na mo diha. Dino, pakirin mo, Dino.
na ito.